Hello, good morning everyone. Dara guys, no, naglaglaag merong buntaga alas 5:30 sa buntag. O dinisuro mi diri sa amuang dapit. Diri guys, morning amuang dapit diri sa baybay. Og di apa mi sa ibabaw. Akong ipakita ninyo guys ang palibot sa amuang dapit. Mao ni siya. Nindot kayo guys, no, mingaw, daghang kayo mga green, mga nature good siya guys. Ug ang dagat guys, puti sad kayo, no. O ang ang bus. Dili kayo pareha sa Malapaskwa or sa Bantayan pero okay ra gyud kayo guys. Hindot untay kaligo no pero tugnaw man kayo sayop sa kabuntagon. Nag-unsam ka diha? Gabokbok? Aw. Aw, mayo kuno kay pakuan sa tubig no? Kalayo man nimo kakutan? Ana ro sa ubos. Haman, din? Bye-bye ba? Aw. Mindag kape. Din? Ya, ubos. Nya tabang na ni tubig dire? O gikan man ni San Vicente. Aw. Gikan ni San Vicente tubiga diri. Kanindot. Abi na ko kuan. Kana bang kato dito sa Paas Kabika, aw kanang diya sa palibas itong Oh. puso sa una ilang ano Hesus? Ito? Mm. O ni taparan. Imo ng mga iro. Biyong oh. Di oy. Aw, iro la ni din eh. Asa sa unsam sa ilang kanon ni dahil tulo ka buk iro guys na nga naglaag-laag diri oh. Supra sa mga trabante. Na mga ligo diri, lakaw no. Aw. Putem dek embas diri no. Dito wa mo mulog so nga to. Wa nindot ito. Oh, dito ta kayo. Kataas na si mo kauno no. Wa na magkuan ni Montel. Tama din na to. Taon-taon na. Mura. Sumara o pag yung ayo. Hala. Buwan na kapin. Magay ka diabetes. Dili noon. May muna nindot. 95 akong sugar. Aw. Ang kawan lang niya kay siging trabaho ba niya, sige pasag mga buwan. Oo, bitaw. Bawal mo na. Ani unta niya. Dili gyud. I-relax bitaw. Kunya kay ang problema ug mo relax ko. Kuwangan magtaw kunya maikog ko predo. Nabi akong predo. Prido. Predo gud milgo. Janter Falls ba? Oo. Maikog mo ko. Mauna diha. Kay nihangyo bigi ko mo trabaho ko. Oo. Nya karon na trabaho akong biyaan. Mauna. Ug gamay-gamay ng trabahoon, diha na ko mo ka. Oo. Ari ko dire. Oh. Oh, nya magtaak pa ka tubig di ay? Oh. Padung to, nagkuha siya tubig guys no para cafe niya na iyang misis naninda dito coffee dito sa unahan. Dito gyud sa baybay. Unya mutabok pa ni siya guys og naa siya problema sa tiil. Si Fabio dayon na tora guys na man nagsinggit ito sa kungan. Kaila naman noon. Dara tanawa guys, nakuha siya tubig para
himuog coffee sa iyang misis nga naninda dito sa Baybay. Mutabok pa gyud siya guys, no? Ang naka-problema og mo kuan guys, mo dako ang dagat, magsawsaw gyud siya. Dara guys, kanindot gyud diri guys, no? Wow! Ni ani dipit kanindot. Apit na gyud mo sidlak ang adlaw. So guys, hinahina na mig panak. Hinahina na kog saka guys. Exercise sayo sa kabuntagon. So, pertig yung taasa, naluya si Madam Pislat guys. Bitaw wala, bitaw ko maluya. Guys, no? Baway sa dakadjot. Ay, karon taon-taon guys. Maadto may dito sa unahan, no? Dito. Okay, tara. Maadto may sa mga tao dito guys, sa mga mananagat gyud nga mao gyud ang among tumong og toyo. Inhal ang sunod. Sunod na ni pulis kay. Sige, masunod lamin ninyo. Hindot ang green, oh. Sus. Nature is the best guys. Tara, nag-jogging si Sir Paul. Morning bye-bye sa Kampusong guys. Dara guys, naabot na gyud mi. Dara, ngita tag isda. Oh, good morning everybody. Islat pa ni mo dito ikuan iyang bad. Oh, mao na. Oh, mura kang maayo. Hello, gakos yung papa o lambi o. Ode ka mo kuan? Good morning. Good morning, madam. Good morning everybody. Tapan. Oh, good morning. May Thanks for buntag. watching. Pagyan bitaw na ron. Napagya. Oo, tani ate makuha ito kuan ni. So, gwapo niya. Gwapo Bata eh. Pero buyag. Nanay oh. No, pero buyag ka. Sura gyud. Mistisa na dok. Liwat na nimo. Libor. Tara guys, so nanindag coffee dito guys. Kisay minog kafe dia. Ayay! Kini. Sige. Inom. Pilang kafe ni mo diha? Day. Sige, pangape na kung pakapihon ning mananagat dire guys kay bugnaw kayo. Oh, kana, sige. Pakiawa. Dara o, bingka nga kuan. Ay, kamo, dara. Uninda. Wow, dara. Be, kinsay gustong bingka. Dere, laray. Laray. Sige. Dara guys. Dara mga mananagat. Dere. Bingka nga init kayo. Dara Ruel oh. Dara si Ruel pila iha padong. Sa dere unom. Ito, walo. Siyam. Napo. May nang maihap daan kaysa magkinuha ay ba? Nga. Siyam. Ano po? 11. 14. 15. 16, 17, 18, 19, 20. O, tingali, dili na marot. Salamat, tira mo taga. Nabot si madam. Palipayan tara mo taga niya. Mainit. Oy, kinsay gusto og bingka? Dara. Give me one ha, give me one. Bingka mo. Dali, bingka. Ya, kafe.
nakay kape daghan. Daghang salamat, madam. Okay. Way sa payan. Salamat. Wa lagi mo munuog bingka. Di mo mga on. Painit mo kanina. Inyo ni kuha dai. Dot. Ano kay ni badok man ako ang managan ako. Sa kadtong hangin magbayad ako na kanamay. Dito ka nagkuhan tiyaw niya nag-ano Mo din wala no older ang ilang ista dire guys oh. Mo na re ista nga. Di kayo daghan. Ha? Supare tulingan. Ayaw ra dong. Ayaw ra. Na mas istir ay sige hatag sus Ginoo ko. Ayaw ra baligya la na dong. Baligya na ba? Dali baligya la na. Guys, tagaan ko nila isda, di lang ko mudawat kay maluoy ko nila guys ba. May na lang na maka. Ayaw na lagi. Naunsa, salamat kayo. Kinahanglan ko ama paghatagat Di agad. Dawato na lang guys no kay kanang kirasing-kasing may man ang pagdawat paghatag ni Kadok, salamat kay dong. Mura na panghatag dong imong isda dong. Dai salamat ka. Mura ba? Pila ka kuan pa siya. Oh, napasa doon, linimusan. Naghara na gyud salamat kayang. Wala mo ipaninda. Wabay ko muari kay manguwag isda. Ayaw te. Dre isda ba do? Grabe. Dapat kayo. Ayaw gyapin mo ya. Nara mo ni ilang mga isda guys no. Na, salamat kayo ha. Paimnon tanig bear dito kaning duha. Dito grande ha. Muadto mo. Wow, mo ka mga ta. Give and take man. Sus, taghanang Marilo isda guys. Mo ni nakapadato ni Marilo guys. Gino mga nagad mga kanahana mo. Diba ang Domingo ron? Tapan mo si Anigiro ay. Lima brad. Mo ni nakapadato ni Marilo guys. Ang isda. Tawag lambe. Kung pagkadato ng kuting wa managat akong managat. Sige may katawan no akong managat. Patay da. Ay wa ko mo duha gahapon kanahana. Mao na diha, loy. Nabuking inoon. Nabuking. Isab ra man kuting isab. Asa naman to yung taong pulis o nakakita na tong isda? Ngadto man kay ka kay ni Katon. So sa ko na kupat. Ipaliog na kog daan dito bye-bye kasi kay sa dawaton guys man. Baru lagi brad. So guys, asa man ay magduwa pa mi dito sa bye-bye. Nangyo sila guys nga mapalit nga mangayo sila cafe dara nagkafe na sila guys. Init kay dong? Nya nahurot na nao? Na? Puna nimo? Mura kilaw nun guys. Kisa mura. Unya nagsige ko dire o panglubong sa mga sa bus. Nanglubong ko dire 50 pesos guys. Tag 50. Unya kanang ako silang ipapangita guys no. Ipapangita nako guys og kanang kuan kay ako na ipapangita og asang dapita. Ilang ako na ipakabkab unya guys. Ipakabkab nako ang 50 unya.